Nakita na ang patayng lawas sa Batan-ong taga Lapu-Lapu City nga namising human naligo sa dagat niadtong Miyerkules sa hapon. Ang report ni Nico Sereno. Pasado alas 10 sa buntag, naabot sa pantalan sa Lapu-Lapu ang mga sakayan nga giluwanan sa mga divers. Gidala na nila ang patayng lawas sa Batan-on nga nabangalan sa dagat sakop ra sa barangay Punta Engaño. Na emosyonal ang pamilya nga misugat labi na atol sa pag-identify sa maong patayng lawas. Dili nila madawat ang nahitabo kaniya. Positibo nila kining giila nga mao ang 15 anyos nga na-missing nga si Sean Clinton Pedrosa. Naligo si Pedrosa niadtong Miyerkules samtang nasinati ang epekto ug hinungaw ni Bagyong Christine. Identify yun nga kay tungod sa iyang topi or sa iyang brief o sa iya pong sa iya mga lawas makita man burot na siya makita man ginako siya yang naong dili ni pud maklaro guba lang jud yang naong niya pero maka-confirm jud siya. Alas 7 kaganihang buntag sa day 3 gi-resume sa mga otoridad ang pagpangita pinaagi sa tulo ka team sa mga divers gawas sa mga misaom duna sa mihimo og surface search. Nakitaan ang patayng lawas, mga 500 metros ang gilayon gikan sa iyang gikaliguan. Anaa pa kini sa ilawom sa tubig apan matod sa labaw sa senro padung nakadto mulutaw. Body na locate nato within the proximity lang sa usa ka hotel didto, no? Which is mo na say first nato nga site nga gidive nila nga gahapon. Nag-cove lang. Nag-cove Oo, siya? padong. Wala'y nagtabon niya nga mga... Wala. Surfacing naman gud siya, ma'am. Kay kapila na ron ka days. Ito pa sa batang surfacing sa mo. Padong na siya kuan ba. Dito na siya, surface na siya bali. Lutaw, sir. Lutaw na gud siya. Nakatabang sab kuno nga miarang-arang ang panahon karon. Sanglit kini ang dakong hagit kagahapon. Mapasalamaton sab sila nga nakit-an ra ang patayng lawas sa Batan-on. Para paghatag lang og kanang sa mga tagtungod ba nga naagid ta nagkuha ta ni trabaho ta sa dapat nato trabaho. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.